birthday kuya. Wish, wish, wish. Wish. Ubod ka yan. Wait lang. Pasalamatan mi tungod kay padayon ka natutubay ka namo bisan pa man ang adlaw. Salamat dito sa safety nga biyahe. Sabaw sa tanan, salamat sa kinabuhi ni Kuya Ino ngayon paabot karong adlaw. Among pag-ampo Ginoo nga padayon ka magapanalangin kaniya, magatubo siya nga puno sa kalipay, maayong paglawas. Adlaw-adlaw nga mga pagkinahanglan dili nimo sa kakulangan labi na Ginoong Dios sa iyang pagpupila. Padayon nga kaalam sinati sa tibok pamilya Ginoo, padayon kami nagahangyo nga imong pagpanalangin madawat sa tanang adlaw, sa tanang panahon ug ang imong padayon nga paghatag kanila sa maayong paglawas ug kalipay. Lawas na lang sa pag-alagad kanimo mapadayonon nga magailang kung wala ka Ginoo wala mi mahimo. Aron nga kabuntagon ito namo ang dakong pagpasalamat tungod sa imong kaayo sa kinabuhi Kuya Ginoo. Salamat Ginoo, salamat. Kini nga mga pagpasalamat uban ang pag-ampo among itugyan pinagi sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Hala, kung light ka Roy. Happy birthday, happy birthday. Birthday kuya. Happy birthday! Sini ya, ipa ya. Nih, go. Nih ya, nih. Go.